Driver og duha ka pahinante sa usa ka six-wheeler truck nga dunay kargang motorsiklo sa Hingoog City, Misamis Oriental ang patay. Human gipamusil sa suspect nga nakasakay kuno og kotse. Road rage giingong tinubdan sa krimen. Ani ang report. Dead on the spot ang driver og duha ka pahinante sa usa ka six-wheeler truck. Human nga gipamusil sa wala pa mailang suspect sa Barangay Anakan, Hingoog City, Misamis Oriental, kadlawon adlong Martes. Sumala si kapulisan nga pasado alas 4 sa kadlawon nahitabo ang insidente kung asa sunod-sunod nga buto ang nadungog sa mga tao sa palibot. Natumba ang truck sa kalsada kung asa sakay ang mga biktima. Ang truck adunay kargang mga motorcycle units nga gikan sa Butuan City padulong unta sa Cagayan de Oro City. Ang mga biktima giila nga sila Amil Paglas, 45 anyos, Muhamudin Abdul Razak, 35 anyos, ug Omar Adzid, 48 anyos. Sa initial na ato ang pakighinabi sa investigator, nagkanayon kini nga adunay posibilidad nga ang gulo nga road rage ang maong shooting incident. But as of this time, posible pa lang kana isa na sa mga anggulo nga ginalantaw sa ato ang kapulisan. Sigon kuno sa mga nakasaksi sa insidente, ang mga suspect nga sakay sa usa ka kotse ang misyagit pa og namalikas sa mga biktima. Una nagpabuto, gipailawom na sa ballistic examination ang mga bala nga na-recover sa crime scene, samtang nagpadayon ng hot pursuit operation nga ginahimo sa kapulisan. Actually, aduna na kitay coordination, naka-flash alarm na sa ato ang mga checkpoints sa mga kasikbit nga mga police station. Sa mong hitabo, aduna sa panawagan ang kapulisan ngadto sa publiko. Adunay impormasyon sa kabahin sa maong insidente to please tabangi ang inyong kapulisan, report to our nearest police station, ilabi na sa Hingoog City Police Station, and we assure you of your safety. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao